Samtang sa laing bahin gidabu-dabuhan gyud og maayo mahigala ang mga Dutertes. Gumikan kay si Sara Duterte mahigala ang mga impeachment complaints nga didto na sa House Speaker gi-forward na ngadto sa House Committee on Justice. Sa ato pa ang impeachment deemed initiated na karon mga suking tigpaminaw. Gawas nga deemed initiated, timing sad mahigala ang unang confirmation of charges nga hearing sa ICC kagabi mga higala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Naka-observe mo sa hearing sa ICC? Unsa man ning confirmation of charges? Kinsa may mga abogado ni pakita og mga maayong showing dito. Ang ato mahigalang obserbasyon medyo napakita og maayong showing mga kagilaan sa Attorney Butuyan, ang representative sa mga victims, og nipakita sab og maayo mahigalang showing og substantial arguments sa mahigala si Attorney Kaufman, ang defense lawyer ni Presidente kanhi Presidente Rodrigo Duterte.